World Evangelization in Our Days, lecture number 4. Ang esensya sa problema. Okay, so Bisaya man eh, pero esensya naghulagoy na siya sa gamot, tinubdan sa problema. Now karon sa lecture 3, naghisgot sa pagsugod sa problema. Nagsugod ang problema sa dihang ang tao misupak sa kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto kanila. O tungod niya na nahimulag ang tao gikan sa Dios. Og karon ang lecture number 4 naghisgot sa gamot, tinubdan sa mga problema sa kinabuhi sa tao. Moingon kang gamot, ang kahoy, kung putlo nimo ang sanga, mabuhi. Basta nara ang gamot, manalingsing ra gyud na siya. Apan kung kutkuto nimo ang gamot, wag tangon ang gamot, mamatay gyud ang maong kahoy. Ingon usab niya na kinahanglan makabaluta unsa gyud ang gamot sa problema. Buot ipasabot, tinubdan sa problema. Now, ang tanang problema nagsugod sa kinabuhi sa tao sa dihang ang tao nahimulag sa Dios. So kanus ang nagsugod ang problema? Sa dihang ang tao nahimulag gikan sa Dios. Na atong makita, no, diha sa Genesis chapter 1, kana nag-asoy mahitungod sa mga buhat sa Dios. Ang tanang butang gibuhat sa Dios gikan sa langit, tanang kawanangan, mga tanom, mga buhi nga mga tanom, mga hayop sa kadagatan, mga hayop sa kayutaan o sa kahanginan, ang tanang butang ato makita nga diha gibuhat sa Dios. Okay? So ang Dios may naghatag kanila og kinabuhi. So ang isda mabuhi diha sa dagat. Ang tao, ang kahoy mabuhi diha sa yuta. Ingon usab niya ang tao mabuhi siya diha sa Dios. So busa ang tao kinahanglan magpabilin siya diha sa Dios aron siya mabuhi. Now ang tao kinahanglan magpuyo uban sa Dios aron makabaton og kinabuhi. Mao to akong giingon kaganina diha sa Genesis chapter 2 verse 7, ang Ginoong Dios nag-umol sa tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, o ang tao nahimong buhing binuhat. Ang Dios may tinubdan sa kinabuhi. So nabuhi ang tao tungod sa Dios. Busa kung ang tao mabulag gikan sa Dios nga may tinubdan sa kinabuhi, entonces mamatay gyud ang tao. So mao nay dangatan, no, kung mahimulag. Sama sa kahoy, kung mahimulag siya gikan sa yuta, mamatay gyud. Sama sa isda, kung mahimulag siya sa dagat or sa tubig, mamatay gyud siya. Ngano man ang iyang kinabuhi na dito. Ingon sa niya ang tao, mamatay ang tao kung siya mahimulag gikan sa Dios. Na ato makita, no, ang bugtong problema sa katawhan mao ang pagkahimulag sa Dios. Tinuod gyud na ang pinakaunang problema gyud, bugtong problema sa tao kini atong pagkasiparar, atong pagkahimulag gikan sa Dios. Og ang tanang pag-antos og ang kamatayon nagikan sa higayon nga kita nahimulag sa Dios. Nahitabo nga nganong mamatay ang tao, nganong mag-antos ang tao, nganong magbalitian ang tao, nganong magproblema ang tao, tungod kay ang tao nahimulag naman sa Dios. So nganong nahimulag man ang tao sa Dios? Muni pangutana sa point number 2. Nganong nahimulag man ang Dios? Number 1, tungod sa sala. Ang tao nahimulag gikan sa Dios tungod sa sala. Biblically, matod pa ni Isaias 59 versikulo 2. "Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo gikan sa inyong Dios. Ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kanimo, kaninyo, aron siya dili makadungog." So, dinhi nimo makita nga ang sala maoy nakapahimulag sa tao gikan sa Dios. Natago ang naong sa Dios tungod sa sala. Sa Unang Pedro 1:16, "Kay nahisulat na, 'Magbalaan kamo, kay ako balaan man.'" So ato makita dinhi, ang Dios balaan. Way sala, og diha kaniya ana ang pagkamatarong ug wala ang kasalanan. Walay kangitngit diha kaniya tungod kay ang Dios kahayag man. So, imposible kayo sa matarong ug balaan nga Dios nga mutipon siya diha sa kahugawan sa kasalanan. Og tungod kay ang tao makasasala man, imposible kaayo nga ang balaan ug matarong nga Dios ug ang makasasala ug hugaw nga katawhan magakahiusa. So, doon na gitawag separation. Ang balaan ug ang kahugawan. Ang matarong ug ang dautan, di gid siya magkahiusa. So muna na'y kahimtang nga ato makita, tungod kay ang tao makasasala man, tungod kay ang tao naglunang man sa kasalanan, di gyud og imposible gyud nga mahiusa ta ngadto sa Dios. Dili gyud. So naa gyud gitawag separation. Nagkabulag gyud. Diha sa Genesis chapter 2, 16 to 17, atong balikan ang kasabutan nga gihatag sa Dios. Og ang Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, "Makahimo kang makakaon sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman. Apan ayaw kaon sa bunga sa kahoy sa kahibalo sa maayo og dautan. Kay sa dihang mukaon kanini, mamatay kagayod." So dinhi nimo makita nga kining maong kasabutan mao ni nahimong hinungdan ngano ang tao nahimulag. Mao ni nahimong hinungdan nganong naputol ang koneksyon og ang relasyon tali sa Dios og sa tao. Tungod kay kining maong kasabutan nabungkag man pinagi sa pagsupak ni Adan. Muna nga ato makita sa Genesis chapter 3 verse 6, matud pa diha sa pagkakita sa babae, no, ngang bunga sa kahoy maayong kanon og makapahimuot sa mata og madanihon usab sa pagbaton og kaalam, mikuha siya og mikaon niini. Gihatagan usab niya ang iyang bana nga kauban niya og gikaon niya kini. So diha na to makita, no, nga diha gipakita nga sa chapter 3 sa Genesis, gipakita diha ang pagsupak ni Eva og ni Adan sa bunga sa kahoy. Og sa dihang misupak sila, tanawa unsay nahitabo. Diha sa Roma 5:19, kay maingon nga pinagi sa pagkadili masinugtanon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Sa ingon usab, pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo, ang daghan nahimong matarong. So dinhi nimo makita nga pinaagi sa pagsupak ni Adan, ang tanan nahimong makasasala. Naangin ang tanan. So tungod kay ang tanan nakasala man, naangin man sa kasalanan ni Adan, so ang tanang tao nahimulag sa Dios. Ngan, tungod sa sala. Sa Roma 5:12, matud pa dinha nga busa ingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, si Adan ning maong usa ka tawo. Og ang kamatayon pinaagi sa sala, og niining paagiha ang kamatayon miabot sa tanang mga tao tungod kay ang tanan nakasala man. So kung moingon ka tanan nakasala man, busa tanang tao nahimulag sa Dios. Mo ni atong problema karon, og kay ang tanang tao nahimulag man sa Dios, na ang tao mamamatay, ang tao magsakit, so daghan kayo ng mga problema. Sa Unang Korinto 15:22, kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay. Tanawa. So pinagi ni Adan ang tanan nakasala, pinagi ni Adan ang tanan nangamatay. So mo ni consequence sa sala, og mo ni consequence sa pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Roma 3:23, diha gipakita nga way bisan usang matarong, ang tanan nakasala og nakabsan. Kanang pulong nakabsan, wala na, di na nato maangkon gyud ang pagkamatarong sa Dios. Di na kita makahimo sa pagkabot, di na kita makahimo sa pagduol og pagpakighiusa sa Dios nga matarong, anuman kitang tanan mga makasasala man. So tungod sa sala, ang tao nahimulag gikan sa Dios. Ikaduha nga rason ngano ang tao nahimulag sa Dios, tungod ni Satanas. Now diha sa Unang Juan 3:8, ang nagbuhat sa pagpakasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagpakasala sukad pa sa sinugdan. Ang rason nga nagpakita ang Anak sa Dios mao ang pagguba sa buhat sa yawa. So unsay atong makita, no? Sa dihang ang tao nakasala, unsay nahitabo diri, iya sa yawa. So kitang tanan kay nakasala man ta, iya ta sa yawa. Og tungod kay iya ta sa yawa, unsay nahitabo sa kinabuhi, nahilayo na ta gikan sa Dios. Iya naman ta sa yawa, dili na ta iya sa Dios. Ezekiel 28, 12 ngadto sa 19. Na atong makita dinhi. Anak sa tao, pagbakho bahin sa hari sa Tiro. Og ingna siya, kini ang giingon sa Soberanong Ginoo, ikaw mao ang modelo sa kahingpitan. Tanawa. Kini naghisgot mahitungod ni Satanas. Una, si Satanas gitawag siya modelo sa kahingpitan. Grabe ka, ano, grabe ka hingpit ang iyahang kaanyag, no. Puno sa kaalam ug hingpit sa katahom. Mao nay hulagway sa kinabuhi ni Lucifer. Sa dihang siya gibuhat sa Dios, hingpit siya, puno sa katahom. Then didto ka sa Eden, ang tanaman sa Dios, ang tanang mahalong bato nagdayan-dayan kanimo, rubi, topasyo ug esmeralda, tanang klase nga mga bililhon nga mga bato giadorno ngadto kang Lucifer. So naa kang Lucifer ang tanan. So diha nimo makita, no, grabe ka bulahan si Lucifer niadto. Mao ni iyahang kahimtang. Ang imong igastay og ang imong sanggaan hinimo sa bulawan. Sa adlaw nga ikaw gibuhat, sila giandam na. Tanawa sa verse 14. Gidihugan ka ingon nga kerubin nga magbalantay. So si Lucifer gitawag ni siya the anointed cherub. So dinihugan nga kerubin nga magbalantay. But ipasabot, ang kerubin pinaka higher rank na sa mga anghel. Ug unya dinhi si Lucifer gitawag siya the anointed cherub. So siya ang pinaka labaw sa tanan nga mga kerubin. Imagine na naa na niya ang tanang posisyon, kadungganan, bahandi, kaanyag, kaalam, ana-ana kang Lucifer. Apan sa verse 15, matod pa dinhi, ikaw walay kasaway sa imuhang mga dalan gikan sa adlaw nga ikaw gibuhat hangtod nga ang pagkadautan nakaplagan diha kanimo. So dinhi nato makita ang Dios wala naghimo ni Lucifer nga yawa or demonyo. Kundili si Lucifer gibuhat sa Dios nga hingpit. Apan miabot sa punto nga ang pagkadautan nakaplagan, asa nagikan? Gikan sulod sa kasing-kasing ni Lucifer. Asa man ni makita? Diha sa Isaias. Isaias 14:12 ngadto sa 15. Tanawa. Diha nagsukod sa iyang kasing-kasing ang pagkadautan. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit, bituon sa kabuntagon, anak sa kaadlawon, gihulog ka sa yuta, ikaw nga kaniadto nagpaubos sa mga nasod. Mingon ka sa imong kasing-kasing, mukayab ako sa langit. Akong ituboy ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Maglingkod ako sa trono sa bukid, sa katiguman, sa kinatumyan nga kahitasan sa bukid sa sapon. Ako mukayab sa ibabaw sa kinatumyan sa mga panganod, himuon ko ang akong kaugalingon nga sama sa Labing Hataas. Apan ikaw gidala ngadto sa dapit sa mga patay, ngadto sa kahiladman sa gahong. Sa ato makita din, no, si Lucifer ingon nga anghel, nahim ang pagkadautan nagasugod siyang kasing-kasing. Mao nahimo siyang demonyo tungod kay si Lucifer kanunay nga naga-focus siyang kaugalingon. Grabe siya ka mapagarboso. Dayong grabe siya ka selfish ba ang iyang gihuna-huna, iyang kaugalingon ra. Ganahan siyang number one, ganahan siyang mahimong labaw sa Dios, ganahan po siyang simbahon sa Dios mismo ug sa tanan nga mga anghel ug sa tanang binuhat. Mao ni pangandoy ni Lucifer ug tungod niya na nga grabe siya ka selfish, tungod sa dako niyang, tungod sa taas niya nga garbo siyang kaugalingon, mao na naghimo nahimong tinubdan ug sinugdanan sa pagkadautan nga gitib sa kinabuhi ni Lucifer hangtod nga nahimo siyang demonyo. Natanawa, pag-abot sa pinadayag, wala na siya gitawag anointed cherub. Sa Pinadayag 12, 1 ngadto sa 9, ang dakong dragon, tanawa, gitawag na siya direct dragon, gitawag og yawa or Satanas. Mao na ni tawag ni Lucifer. Gitawag na siya ang dragon, dayon gitawag usab siya og yawa or Satanas. Unsa ang trabaho nga mo'y nagpahisalaag sa tibok kalibutan? Sumuna ni ang kahimtang ni Lucifer. Dili na siya Lucifer, gitawag na siya dragon, gitawag na siya yawa or Satanas tungod sa pagkadautan nga migawas gikan sulod sa iyahang kasing-kasing. Sa Juan 8:44, matud pa dinhi, iya kamo sa inyong amahan, ang yawa. Tanawas. Gitawag siya yawa. Diha sa Unang Juan 5:19, nasayod kita nga ang anak sa Dios ug ang tibok kalibutan ilalom sa gahom sa dautan. So si Lucifer ani nga panahon gitawag na siya ang dautan or the devil. So mao na ni kahimtang. Mao ni pangalan na ni Lucifer. Sa Juan 12:31, "Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Karon palagputon ang pagmando niining kalibutana." Unsay tawag ni Lucifer? Prinsipe niining kalibutana. So mao ni makita nato, no, si Lucifer nahimo siyang demonyo, nahimo siyang dragon, nahimo siyang yawa or Satanas tungod sa pagkadautan nga migitib diha sulod siyang kasing-kasing. Diha sa Ikaduhang mga taga Korinto 4:4, si Lucifer gitawag siya Dios niining kalibutana or God of this age or the prince of this age. Ang Dios niining kalibutana nga mo'y nagtabon sa mga mata ug hunahuna sa mga tao aron dili makakita sa ebanghelyo. Diha sa Juan 10:10, si Satanas gitawag siya og kawatan. Mianhi siya dinhi sa kalibutan aron sa pagpangawat, sa pagpatay o sa paglaglag. So mao na ni si Satanas, nahimo na siyang kawatan nga mupatay, nga mulaglag sa mga kinabuhi sa mga tao. Diha sa Epeso 6, 10 ngadto sa 12. Na ato makita diha, no, nga daghang pamaagi nga diin si Satanas moatake sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Then diha sa unsang paagi siya moatake, iyang patyon, iyang pahamtangan og mga problema, iyang kuhaon ang kalipay sa tao, matud pa dinha. Iyang atakihon ang mga Kristohanon. Diha sa Epeso kapitulo 6, 10 ngadto sa 12. "Sa katapusan, pagmalig-on diha sa Ginoo og sa iyang dakong gahom, isulob ang bug-os nga hinagiban sa Dios aron makabarog mo batok sa mga laraw sa yawa." So dunay gitawag laraw, mga estratehiya, mga pamaagi si Satanas aron iyang atakihon ang mga Kristohanon. Mao nang warning ni Apostol Pablo, isulob ang tanan nga mga armadura or isulob ang tanan nga mga hinagiban sa Dios. Diha sa versikulo 12 sa Epeso 6:12, matud pa dinha, "Kay ang atong pagpakigbisog dili batok sa unod ug dugo," matud pa ni Apostol Pablo, "kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga kagamhanan niining mangitngit nga kalibutan, ug batok sa espirituhanong mga gahom sa dautan diha sa langitnong mga gingharian." So nanatay kontra, nanatay gitawag mga kagamhanan ining kalibutana nga andam sa pag-atake sa atong kinabuhi, panimalay, sa iglesia, ug sa tanan nga mga katawhan dinhi sa kalibutan. Tanang paagi buhaton ni Satanas, mga estratehiya aron iyahang laglagon, aron iyahang patibulaagon ang kinabuhi sa mga tao. Diha sa Unang Pedro 5:7 ngadto sa 8, "Itugyan kaniya ang tanan ninyo mga kabalaka kay siya may kahangawa kaninyo." Sa verse 8, "Pagpugong sa kaugalingon og alisto, ang inyong kaaway nga yawa nagsuroy-suroy sama sa leon nga nagangulob nga nangitag tukbonon." So ani nga time, ang strategy ni Lucifer sama sa usa ka leon. So magbantay ta, matud pa ni Apostol Pedro, tungod kay sama sa usa ka leon, iyahatang atakihon sa panahon nga dili ta makabantay. So magmaikma ta tungod kay ang leon moatake na sa atong kinabuhi sa panahon nga dili ta alerto. Mangita lang siya higayon sa imong kinabuhi aron ka atakihon. Then ang pinaka importante gid nga atakihon ni Lucifer, ni Satanas, ang ebanghelyo, ang gospel. Mao ni pinaka sentro sa atake ni Lucifer, ang ebanghelyo, diha sa Ikaduhang Korinto 4:4. Matud pa diha, "Ang Dios nining panahona nagbuta sa mga hunahuna sa mga dili magtotoo aron sila dili makakita sa kahayag sa Maayong Balita nga nagpadayag sa himaya ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios." So dinhi ato makita nga ang Dios nining kalibutana, si Lucifer, si Satanas, ang iyahang main target mao ang pagbuta sa mga hunahuna sa tao, sa mga mata sa tao, aron sila dili makakita sa ebanghelyo, aron sila dili makadawat sa ebanghelyo, nganuman si Lucifer nasayod nga ang ebanghelyo gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga mga tawo nga motuo niini. Busa sa unsang paagi atakihon ni Lucifer ang tao aron dili maluwas ang iyang kalag, unsa iyang buhaton? Iyang butahan ang mga mata sa tao. Iyang taptapan ang mata sa tao aron ang tao dili makatuo, aron ang tao dili motuo, aron ang tao dili makakita sa himaya ni Ginoong Kristo nga naa sa ebanghelyo. So muna usa sa rason, no, pinaka main target gid ni Lucifer ang gospel, ang ebanghelyo, aron nga ang tao dili motuo og dili makabaton sa kaluwasan og pagbaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa iyahang butahan ang tao. Sa ikatulo nga punto, ato makita, busa ang pinakagamot sa problema sa katawhan dili ang problema sa panalipianon nga butang. Dili ang problema sa panginabuhian, dili ang problema sa balatian, dili ang problema sa kagubot sa panimalay, dili ang problema sa bisan unsa man nga mga matang sa mga kasakitan nga nasinati sa kinabuhi. Dili na maoy gamot. Ang gamot sa problema sa tao mao si Satanas. Kung ato makita nga pinaagi ni Satanas diha sa Genesis chapter 3 verse 1, iyahang gilingla si Eva. Og sa dihang si Eva nalingla ni Lucifer, unsay nahitabo? Si Eva mikaon sa maong bunga og tungod niato namugna ang sala, tungod kay si Eva milapas man, misupak man sa kasabutan nga gihatag sa Dios ngadto kang Adan. So niining higayuna, makita nato nga ang pinakadako og seryoso nga problema sa tao dili ang mga butang niining kalibutana. Kanang mga problema nato dinhi, dili na siya maoy gamot. Ang gamot gyud sa problema sa tao, number 1 si Satanas, ikaduha ang sala diha sa Genesis chapter 3 verse 6, tungod kay misupak naman si Adan og si Eva. Og tungod niadto nakasala sila sa Dios. Og sa dihang nakasala sa Dios si Adan og Eva, makita nato sa Genesis chapter 3 verse 23, ang Dios naghingilin kanila. Gihinginlan sila didto sa Garden of Eden og gipapuyo sila. Gipagwardyahan sa Dios ang Garden of Eden, but ipasabot dili natugutan sa Dios nga sila makapuyo pagbalik didto sa Garden of Eden. Nga katong Garden of Eden, na dito ang kalipay, na dito ang himaya, na dito ang tinuoray nga kalipay nga mabatonan sa kinabuhi. O gihinginla sila sa maong dapit og nagpuyo sila dito sa dapit nga puno sa kabalaka, puno sa problema, tanan ila nang nasinati ang nagkalain-lain nga mga problema sa ilang kinabuhi. So karon, atong conclusion nga ang gamot sa problema, igsuon, dili ang imong problema sa financial, dili ang imong problema sa kwarta, dili ang imong problema sa balatian, dili ang problema sa relasyon nga nagasamok sa inyong panimalay, dili ang problema sa katilingban, dili ang problema nga naghari karon nining kalibutana, kundi ang pinakadagko nga mga problema, gamot gyud sa problema sa tanan nga nag-exist nga mga problema dinhi sa kalibutan, mao gyud si Satanas, mao ang sala ug ang atong pagkahimulag gikan sa Dios. So kana mo'y pinakaseryoso ug pinakagamot gyud sa tanang problema nga anaa sa imong kinabuhi og sa kinabuhi sa tanan nga mga tao karon. Busa nagkinahanglan ta og manunubos nini. Og ang sunod nga leksyon maghisgot mahigitungod sa solusyon sa gamot ning maong problema. Okay, God bless.